DXDC RadyoMan Report. May pagula na ang leading entertainment streaming line nga Netflix ug mga hulagway ingon man video clips sa season 2 ning sikat nga Korean series nga Squid Game. Nahimo kining pinakapopular nga salida dihang gi-release kini atong September 17, 2021, diin ang konteksto niini adunay players nga modula sa mga children's game nga bugti sa dakong kantidad sa premyo with a twist nga ang mapildi kamatayon ang punishment. Hinungdan nga grabe gid ang suspense nga bation sa viewers. Sa pagkakaron, ang 17-second video clip sa Squid Game season 2 trailer nakakuha na og 2.3k comments, 10k shares, 62k reactions, ug 654k views. Naghinam-hinam na usab ang fans tungod sa bag-ong episodes diin pagpanimalus matod pa ang tema sa maong salida. Idugang pa ang mga bag-ong cast nga mga sikat nga Korean artist lakip na niini si Gong Yoo. Wala pa'y official date apan laumang ma-release kini karong tuiga 2024. Usa ka ba sa fans ining salidahan kasama? Relax una mo samtang nagpaabot sa Squid Game Season 2, kape una mga kasama sa mga hilig og kape pag herbal coffee na. Daghang benepisyong dala, makapugong og makatabang nga makaayo sa mga balatian. Huwag magtiis, magkape na ng Paragis. Paragis Bilabila Herbal Coffee nga gama sa GFMQ Marketing. Usa ka anti-diabetic, anti-inflammatory, antibacterial ug antioxidant nga dunay mangustin nga pampalig-on sa immune system ug anti-cancer. Goto cola nga pang-reduce anxiety, stress ug memory enhancer. Duna usab kini turmeric nga makatabang aron moubos ang risgo nga magka-heart disease ka. Maunang timpla og higop na sa kape nga gisiguro ang saktong timplada. Basta kapeng klaro, dinhi na kita sa sigurado. Lamian na, makatabang pa. Paragis Bilabila Herbal Coffee. Sa Paragis Bilabila, di na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag sa 0935-640-2613. Mapalit sa mga suking butika. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMan, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.